Umay na isumanan makauma kasilatan ar-aramidan ta sa balyan takumameten na no isu na nga isu makasuya. Umay ka ngarudan tabaliwan ta isagana mo lang data pagiwaan ta sikat mangiw-iwa kaday talasak tasat met kadagiti tabana. Anya kadit kayat mo aluto na adobo singkot sa wanula uya abimekan sabay ang maipiso kadikan umanen nagmirmirdoon. Sa balyak, ngarudan piloto na kajapon tulos kayat tamakita daytay sigod ako taheta sa balin alutot kayat ko ita. Umay kan tapagtanggayan ta na namin lutuan ay dumduma nagimasket din sana makauma tanagbulikan ta nga insagana. Anya kadit kayat mo aluto na adobo singkot sa wanula uya agimekan sabay ang maipiso kadikan tumane nagmirmirdoon. Anya kadit kayat mo aluto na adobo singkot sa wanula uya agimekan sabay ang maipiso kadikan tumane nagmirmirdoon. Anya kadit kayat mo aluto na adobo singkot sa wanula uya agimekan sabay